Panalangin alang sa mga construction workers. Amahan, akong gipangamuyo kanimo ang mga igsuong nanarbaho sa konstruksyon. Giampo ko ang mga inhinyero, mga arkitekto, mga panday, mga mason, ug tanang mga helpers nga naa didto. Hinaot buligan mo sila sa imong grasya sa maayong panglawas ug kabaskog nga gikinahanglan nila sa ilang pagpanarbaho. Panalipdi sila kanunay gikan sa tanang disgrasya ug kadaot. Giampo ko nga kanunay silang himsog ug lig-on diin man sila nahimutang sa kasamtangan, sulod o gawas sa nasod. Uban ni sila, Amahan, sa tanan nilang lakaw ug sa tanang higayon sa ilang kinabuhi. Palihog uban ni sila ug ang ilang matag pamilya nga gahulat ug gasalig kanila. Hinaot hatagan mo sila og grasya nga ilang gikinahanglan sa adlaw-adlaw. Ginoo, hikapa sila. Hikapa ang matag kasing-kasing nga magpabiling mosalig kanimo ug maglatas sa maayong dalan. Amen.